Hidlaw, hidlaw. Nahidlaw ako kanimo. Handurawan, handurawan. Ania ka sa akong handurawan. Handumanan, handumanan. Tipigi kini nga handumanan. Mutya, mutya. Ikaw ang akong mutya. Talidhay, talidhay. Nindot ang iyang talidhay. Lantugi, lantugi. Hununga ang lantugi. Sagmuyo, sagmuyo. Gisagmuyo ako sa balita. Bakho, bakho. Ayaw na og bakho. If this video has helped you, please like and subscribe for more. Daghang salamat!